ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang hand, foot and mouth disease walay klaro nga tambal alang niini. Apan ang mga sintomas mamahimong maalimahan og maampingan ug lakip na nga mahatagan og alibyo pinaagi sa pipila ka mga pamaagi. Sama sa paghugas sa mga kamot sa makadaghang higayon sa usa ka adlaw ilabi na kun imong giilisan ang lampin sa masakiton nga bata o nagatiman sa kaugalingon. Ayaw paghigap sa imong mga mata, ba o ilong sa hugaw nga mga kamot. Likaye ang suod nga contact sa mga masakiton. Ayaw ipaambit ang mga plato sa panihapon o guban pang kagamitan sa mga masakiton hangtod nga sila maulian. Kanunay nga mag-disinfect sa mga lugar sama sa CR. Ug ang mga masakiton kinahanglan usab nga dili mo gawas hangtod nga dili itugot sa doktor. Importante lamang gihapon nga atong pagkahinumduman nga ang tamang pag-amuma o pag-amping sa mga bata o sa mga masakiton sama sa pag-amping usab o pag-amuma sa ilahang kalimpyo ang paglikay sa close contact sa mga sakit. Ang importante aron nga malikayan ang pagkaylap sa HFMD. O syempre pa, dugang mga health tips alang niini ang atong pagasayron sa pagbalik sa tuang programa. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay. Punuin mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, pasigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Kasinati ang buhay ug tinud-anay sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Loni Cabarubias Marquez, 51 anyos, sa Lacson, Kalinan, Davao City. Na-diagnose breast cancer, stage 3. At akong tutoy, sige nag-agas ang nana. Nibutog siya diri sa akong nipple. Di ko maduulog tao. Kay pertik bahoa. Pila ka bulan na nako nga lubog. Bayat na ko kaayo. Gamay na lang ko ang pirmahan sa watip. Nag-inom ko og EXL Makabuhay Plus. Sa pamahaw, duha sa paniudto, duha panihapon duhay. Pag-abot og tulo ka adlaw, wala na gani agas ang nana. Naulian ko sa EXL Makabuhay. Salamat kaayo. Makabuhay! Excellent health, excellent life sa EXL lamang. EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Puno, siksik sa sustansya at vitamina. Gawa sa mga piling sangkap tulad ng makabuhay, moringa, neem, guyabano, luya, bawang, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate at B-complex vitamins. Kasangka natin para sa kalusugan. Switch sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Kahit gaano kahirap ang iyong pinagdadaanan ngayon, huwag kang bibitaw. Laban lang. Go for health. Go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, parayan ka muna nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend o EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing sa gihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang hand, foot and mouth disease, sagad viral infection sa mga bata. Bisa na ang sakit, maghatag kini og sakit nga mga paltos diha sa atong tutulan, baba, mga kamot og tiil og
lugar sa lampin o di sa sampot. Gikaingon sa mga eksperto nga ang impeksyon sagad kining naglimita sa kaugalingon ug maalim kini sulod sa usa ka semana. Kung ugaling makabaton og sakit sa imuhang mga kamot, baba ug imuhang anak usab, mahimong matabangan kini pinaagi sa mga himuon nga mga natural nga mga alternatibo o mga pamaagi sa pagtambal diha sa tuang panimalay. Ug kay ang impeksyon sagad naghatud lamang kini og mild nga sintomas, ang pagdumala sa pag-amuman niini diha sa atuang panimalay sagad usab tama na aron nga matabangan ang mga bata nga mahimong komportable ang paminaw. Ug aniya ang pipila sa mga butang nga mamahimong pagahimuon aron nga magkasuportahan ang pag-ayo nga paspas sa inyuhang mga anak. Hatagi sila og paracetamol alang sa imuhang hilanat o sakit sa ulo o pagpanakit sa tutunlan sa bata. Mamahimo makatabang kini kung nairita ang mga bata gumikan sa maong mga sintomas, mamahimo usab silang pagkatagan o lain pang tambal alang niini sa kondisyon nga gikaingon sa doktor. Hatagi usab sila og tubig nga dunay asin. Ang mga banlawan sa tubig nga dunay asin mamahimong makatabang sa kining pagpanghubag sa imong tutunlan o mga paltos sa ilahang mga baba. Sa pag-andam niini, ihalo lamang ang usa ka baso nga maligamgam nga tubig nga adunay usa ka kutsarita sa asin. Hinumdumi, ihatag lamang kini sa mga bata aron nga banlawan o hugasan ang mga baba og dili kay ipainom. Og hatagi usab sila og bugnaw nga pagkaon gawas sa pagmumog og tubig nga dunay asin. Ang bugnaw usab nga pagkaon ug mga imnonon makatabang nga matambalan ang nanghubag nga tutunlan ug mga paltos sa baba. Mamahimo usab kini nga hatagan sila og mga popsicle or ice cream. Ug ang natural usab nga mga pamaagi sa pagtambal girekomenda alang sa sakit nga dili makaayo sa sakit usab niini apan naghatag kahupayan pinaagi sa pagpunhod sa kagrabe sa mga sintomas. Sama sa lana sa lubi nga adunay anti-inflammatory ug analgesic nga mga kabtangan niini o properties nga makatabang sa pagtangtang sa mga blisters ug debris. Ang lana sa lavender gipagaan niini ang masakit nga mga rashes ug mga blisters nga dunay analgesic ug anti-inflammatory properties. Ang luya nga adunay makapahupay sa kasakit nga anti-inflammatory usab nga mga properties. Ang mga antiviral nga properties sa luya, sakit sa baba sa kamot ug tiil nagpadali sa pagkaayo niini. Ang aloe vera gel nga mao'y makatabang usab sa pagpahupay sa nanghubag nga mga rashes ug masakit nga mga blisters tungod sa pagpanghubag. Ug mas labing nindot kung kanunay nga mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule tungod kay kini adunay anti-inflammatory properties nga makatabang usab alang sa pagpaalim sa imuhang gibati labi na sa hand, foot and mouth disease nga nabatunan. Ang EXL Makabuhay Capsule usa ka food supplement nga adunay pipila ka sustansya sama sa amino acids, antioxidants, protein, vitamin B complex, vitamin C ug lakip na ang turmeric. Usa kini ka preventive, immune booster, multi-herb o prebiotic food supplement nga maghatag og dugang nutrients, essential vitamins, minerals and fibers sa atuang lawad. Ug kana naglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Capsule. Kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa atong mga produkto, mamahimang tawagan ang hotline 0917-728-1434. Kini sa atiging moingon kaninyo daghang salamat, makabuhay nga adlaw o kanunay mag-amping sa atuang panlawas. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.
tigil.